One TV Patrol. Mga barangay kaabag sa DILG sa implementasyon sa road clearing policy. Yan ang detalye ni Johnny Tommy. Dako og kabahin labi na ang hingtungdang mga barangay alang sa padayong pagbantay o pagbadlong sa mga pidler o uban pang mga aktibidad nga nakadisturbo sa dagan sa trapiko o nakamugna usab o kahugaw sa mga kadalanan. Nagkanayon si Local Government Operations Officer Edsel Bidra. Gabatag karon guniya adunay mahitabong inspeksyon sa mga dalan sa mga dapit nga adunay reklamo kauban sa local PNP, Bureau of Fire Protection og City Disaster Risk Reduction and Management Office. Apan kilauman usab nila ang dakong responsibilidad sa mga barangay official labi na kung ang maong reklamong mga lugar anaa sa ilang jurisdiksyon. Kung dili man gayud og galing madidaan sa pagpamaliga, kinahanglang mabadlong lang nga dili mulapas ang abil sa highway aron makalikay sa disgrasya ang naninda og ang mamalit. Kinahanglang mapahimangnuan usab kini nga manglimpyo ay biyaan ang ilang mga lugar aron magpabiling presentable ang maong bahin sa dalan labi na sa mga dumuduong ning syudad. Samtang padayon usab ang paghangyo sa DILG labot sa mga balay patigayon og mga residensya nga bawal butangan og mga permanent no parking signage ang kilid sa ilang mga tindahan gumikan kay sako pa kini sa dalan og kini dili private property. Kung atong panginabuhi ibaylo na to og kaduol or duol sa disgrasya, useless ang imong panginabuhi. Mukita ka karon og 500 a day og mabanggaan ka diha or kanang imong tindahan mabanggaan, kulang ra sa imong 500 a day. Simba ko og nay makabangga, pwede ikaw pa'y pahalan og kaso or ikaw pa'y makabayad tungod kay kanang dala na para sa sakyanan, dili para sa imong tindahan. Sila mismo nagbutang og no parking sa una sa tanan, sayop na no kay wala mo gitubuti sa balaod nga magbutang og signages sa dalan nga dili nimo angkon or dili ikaw ang tag-iya. Public road ang allowed lang mubutang ana ang katong mga agencies or national agencies like CTMS, PNP nga authorized or deputized nga or the DPWH nga mubutang ana. Wala kay katungod nga imong butang no parking kay ngano dili man na imo, di mo parkingan. Di mo pa parkingan ang dili imo. Sayop na kadaan no. Butangan nimo og tanom, butangan nimo og structure, butangan nimo og ali-ali diha nga dili pa parkingan kay aron hawan ang imong tugkaran. Well, imo ba nang tugkaran? Dili, no? All the more gi-close nimo may patong parking kay maghawa-hawa ka nang imong gibutang diha nga gihiktan pag nimo, gibutang do parking, gihimo na gid nimo permanently dili magamit para sa sakyanan. Mas may pa na lang tong sakyanan kay maghawa-hawa pa siya so makaagi-agi pa. Alang sa One TV Patrol, Johnny Tommy reporting. One TV Patrol.